Higala maayong adlaw o salamat para sa lain na usab nga adlaw nga makapadayon kita sa atong pagtuon karon ug diya kita karon sa episode 15. Ug ang teksto nga atong gahisgutan mao ang 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod sa 16 nga mao ang ikaduhang bahin sa pagpadayon sa paghisgot may tungod sa ang maayong alagad ni Jesucristo. Mo'y atong sumpayan ang atong gihisgutan sa miaging pagtuon pinaagi ni Pastor Junjun. Ug karon sama sa atong naandan sa dili pa kita magpadayon ni ini nga tema, ato usang balikon ang pipila ka mga punto para nga mapresko o mabag-o sa atong mga hunahuna para nga maayo ang atong pagkasumpay sa sunod nga bahin. Mga igsoon sa miaging episode, nakasugod kita sa pagtuon may tungod sa mga kalidad sa mga maayong alagad. Ang maayong alagad kasaligan sa pagtudlo, sa maayong pagtulunan, ug dili gayud niya itugot nga makasulod ang mga heresiya sa iglesia, nga sayop nga mga doktrina ug dili gani mabasa diha sa pulong sa Ginoo. Gani pa gipananglita ni Pablo ang mga heresiya nga gitudlo sa uban nga nagdili sa pagminyo o nagdili usab sa ubang mga pagkaon. O sa atong mga panahon karon naagi mga pundok, unaay mga grupo nga ang ilang mga pangulo dili magminyo o nagdili sa pagminyo. Pero ang pulong sa Ginoo sama sa atong gisgutan sa miagi nga pagtuon nagpaklaro man nga kini nga mga pagtulunan gikan sa mga demonyo o sa espiritu nga mga malimbungon. Ug ang uban pagid nagtudlo sa pagdili sa pagkaon sa mga pagkaon nya kung atong mahuna-hunaan gibuhat sa Dios ang tanan ug gani gilimpyuhan naman niya pinaagi sa iyang pagpalansang diya sa krus ang tanan maayo, pinaagi sa pagampo ug pagpasalamat kini nga pagkaon mahimo nga mabalaan. Ug gani pa kini nga mga heresiya nga nakalukop o nakasulod sa iglesia sa panahon diya sa iglesia Efeso, nagwarning gani si Pablo nga gikan kining mga pagtulunan sa mga demonyo walay lain nga gigikanan ani kundili ang mga demonyo nga gatudlo o galimbo ngadto sa mga tao. Dugang pa ang maayong alagad kugihan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mo'y pinaka-importante nga ikinaiya nga buhaton sa alagad diya sa iglesia ang pagtuuna sa pulong sa Dios o dayon gay kinabuhi pagid niya. Gikan sa iyang mabasa, ma-apply niya sa iyang kinabuhi ug makita sa daghan. Kay dili man siya makatudlo sa pulong sa Dios kung dili niya batasanon ang pagtuon o kung dili niya batasanon ang pagtuon unsa man ang iyang ipakaon o iyang itudlo ngadto sa mga karniro nga gipiyal kaniya sa Dios nga kung atong mahuna-huna matag simana ug matag panahon kining mga karniro nga mao ang iglesia gahangad sa kun unsa ang gikan sa Dios nga ikaw mo'y gagamiton para kanila. Busa kung dili siya maningkamot sa pagtuon, pakyas ug walay makatudlo niya ug makapakaon niya ngadto sa mga karniro ug siguro makadahom kita nga mamalnuris ang mga karniro nga gipiyal kaniya sa Ginoo. Ang maayong alagad dili ga paminaw sa mga bakak ug sa mga sugilanon nga galibot-libot sa kalibutan nga murag walay tumong kung dili maulang ang pagpasalaag sa mga tao nga walay insakto nga patukuranan. Ang maayo nga alagad mabinantayon may tungod ani nga mga butang. Galikayan gid niya kini nga mga bakak nga makadaot ug makasulod sa iyang hunahuna. Hinuon gabansayon niya ang iyang kaugalingon diya sa pagkadiosnon ug likayan niya, layasan niya kining mga bakak nga mga katun-anan. Gabansayon pagid niya ang iyang kaugalingon sa pagsanta sa mga hugaw ug mga bastos aron dili mahugawan ng iyang hunahuna. Mga igsoon sa atong panahon karon, daghan ang makita nato sa social media sa bisan unsa nga paagi nga kung dili nato mabantayan mosulod sa hunahuna ug siguro makadaot sa atong kinabuhi. Pero ang maayo nga alagad
kabalo siya kung unsa ang makadaot sa iya. Ubasin mo hinungdan niya makapukan sa iya. Dili gyud niya itugot ang mga bastos ug mga hugaw nga maoy makapuno sa iyang hunahuna. Kung dili mga maayo ug mga matarong ra ang iyang gipasulod sa iyang hunahuna. Nakadesisyon lugar siya daan ug nakapili may tungod ni ini nga kahimtang. Mga igsuon, kung Dios nun kita, mas malampuso ng atong mga kinabuhi. Kaya ngano, makalikay kita sa daghang mga katalagman nga posible resulta sa mga binuhatan kung magpahiuyon kita ni ini nga kalibutan. Pero kung Dios nun ta, nga gasunod sa kung unsa ang gusto sa Dios para sa atong kinabuhi, makaingon kita nga posible nga ang mga problema o mga katalagman nga resulta sa daotang mga binuhatan makalikay kita ug magantihan pagid kita sa sunod natong kinabuhi dito sa langit. Mga igsoon, kung atong mahunahuna dako ang ginansya sa pagka-Dios nun nga gihisgutan gani ni Pastor John sa miagi nga semana nga ang pagpaugnat sa lawas o ingon nila pag-exercise nga para ang atong lawas mahimo nga healthy uban sa pagkaon nga mga healthy, likay sa mga sakit ug mahimo nga aktibo matag adlaw, pero gihisgutan nga mas labaw pa gyud ka importante ug kinahanglanon ang pagkinabuhi nga Dios nun. Kay dako lagi ang atong mahimo nga ginansya niini. Ang maayong alagad kinahanglan nga kusog ang tingog sa iyang kinabuhi. Di lugar kay pinaagi ra sa pagsulti, pero pinaagi sa makita, action sa iyang kinabuhi, makita og maklaro. Kay ayha ra paminawon og tahuro ng iyang gasultihon kung makita diha sa iyang kinabuhi. Dili lugar kay maayo ka manulti, nga mao ni ang imong itudlo, pero dili makita sa imong kinabuhi. Kung dili kusog ang tingog sa imong pagkinabuhi. Ang maayong alagad, gahaguay siya, o galahutay siya sa mga pag-antos, ug dili siya muatras hangtod sa pagkuha kaniya ni Hesus. Busa kung luya siya, gapadayon gihapon, kay gaisakripisyo niya ang iyang kinabuhi alang kang Hesus. Mao kini ang mga pipila ka mga punto nga atong gihisgutan pagbalik, pinaagi sa tema nato, sa miagi natong mga pagtuon nga mga importante kaayo nga makapresko sa atong mga hunahuna. Ug karon mupadayon kita sumpay sa atong gihisgutan nga uban pang mga kalidad may tungod sa maayo nga alagad. Kay maayo gid kini nga gahisgutan agi lugar pagpangumusta sa matag usa nga gapangalagad diha sa Ginoo uban sa pagdumala sa iglesia. Si Pablo nagpadayon sa pagtudlo diha kang Timoteo. Diha sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod sa 12. Nag-ingon siya, isugo ug itudlo kining mga butanga. Matod pa ni Pablo, Timoteo, itudlo kini ug isugo kini nga mga butanga. Sa ato pagikan kang Pablo, nakapasa kang Timoteo ug bisan si Timoteo giingnan ni Pablo nga kini nga imong nahibaw-an ipasa itudlo ngadto sa uban. Bersikulo 12, ayaw itugot nga adunay magtamay sa imong pagkabatan-on, hinuon alang sa mga magtutuo, pagkinabuhi ingon nga panag-ingnan diha sa sinultihan, panag-ingnan sa pagawi, panag-ingnan sa gugma, panag-ingnan sa pagtuo o sa kaputli. Mao kini ang gisulti ni Pablo ngadto kang Timoteo. Mga igsuon, lisod ang gipiyal sa Dios nga trabaho kang Timoteo dito sa Efeso. Bago pa si Pablo, nagdisiplina sa ubang mga pangulo dito nga nagtudlo sa mga heresiya ug dili mabasa ug dili pagtulon-an gikan sa pulong sa Dios. Ug siguro gikan adto nga kahimtang naay mga igsuon nga nasakitan niini ug milaban gani sa mga gidisiplina sagad ya kahitabo usahay diya sa mga iglesia.
Ang ubang mga membro nakabalik sa pagtuman sa balaod ni Moises o sa pagtuo sa mga sugilanon nga gikan sa paghisgot sa mga katigulangan. Bag-o gitudlo o gipabarog ang mga kalidad ug mga hiyas nga kinahanglan masarang sa mga pangulo ug sa mga alagad ug base na ay uban nga nadiskumpiyado niini. Gidili pagid ang pagtudlo sa mga babae diya sa iglesia nga dili mahimo nga makapanudlo at tubangan sa iglesia kung dili ang mga lalaki ra ang maoy mahimo nga pangulo. Dugang pa, gitudluan usab ang mga babae kung unsay gusto sa Ginoo nga ilang suuton panahon sa pagsimba. Busa kung atong hunahunaon, daghan ang nadangata ni Timoteo nga mga problema sa Efeso ug naa siya'y pagkataha sa pagtudlo ug paghimangno sa mga igsuon kay batan-on pa man siya. Si Timoteo nga nahimo nga midumala ug nagatiman sa Iglesia Efeso. Diha sa 1 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 3 gisultihan ni Pablo si Timoteo nga magpabilin sa Efeso ug pasidan-an niya ang mga nanudlo sa lain nga mga pagtulunan nga dili na sila manudlo niadto. Gihugot gayud ni Pablo sa pagsulti nga mauni imong buhaton Timoteo. Ug diya sa 1 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 18, gisultihan ni Pablo si Timoteo nga kinahanglang makigbisog pinaagi sa maayong pagpakig-away o sa ato pa makigbisog alang sa Ginoo. Musukol siya niini nga mga pagsulay ug mga sayop nga mga doktrina didto nga posible nga iyang maatubang. Ug diha sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6 gisultihan ni Pablo si Timoteo nga kinahanglan nga iyang itudlo ngadto sa tanang mga kaigsuonan ang insakto nga mga kamatuoran aron masanta ang mga heresiya nga gikan sa mga yawa. Ug dayon dinhi sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod sa 12 gisultihan ni Pablo si Timoteo nga dili niya itugot mismo sa iyang kaugalingon nga tamayon siya tungod sa iyang pagkabatan-on. Nga posible tungod sa iyang pagkabatan-on adunay kataha si Timoteo, dili makaharong sa pagdala sa iglesia, busa gidasig siya ni Pablo sa pagpadayon. O giingnan pa ni Pablo nga isugo niya og itudlo ang mga gitudlo kaniya ni Pablo. Dili lang mataman sa iyaha, kung dili makapasa ngadto sa uban kini nga gisulti ni Pablo. Mga igsoon, ang pagtudlo mao ang hiyas ug papel nga gihatag sa Dios kang Timoteo. Busa kinahanglan nga manudlo gayud maoy buhaton o gusto ni Pablo nga ikinaiya ni Timoteo. Kung atong hinumduman mga igsuon, sa kinabuhi ni Timoteo, pagtawag sa Dios kang Timoteo sa pagmisyon uban kang Pablo, basin linya pa sa mga 20 ang iyang edad. Ug dinhi niining panahon niya sa Efeso, basin mga 35 na ang iyang edad, ug ang gawi sa mga Griego, gaisipon nila nga linya sa mga batan-on ang wala pa mag-40 pataas ang iyang edad. Pero sa atong paggawi, dili kaayo batan-on si Timoteo kung mga 35 na ang iyang edad. Apan sa gawi dito sa Efeso, batan-on pa. Busa gakataha gamay si Timoteo sa pagtudlo tungod sa iyang pagkabatan-on. Ug siguro tungod sa mga nangaagihan. Ug karon naa si Timoteo nga maoy gapadayon sa mga pagtudlo ni Pablo ug basin tungod niini naa siguro siya mga hunahuna nga dawaton ba ni o dili ngadto sa iyang mga igsuon. Busa mao kini ang hinungdan nganong gisultihan siya ni Pablo sa 1 Timoteo ug sa 2 Timoteo usab nga kinahanglang isugo ug itudlo ang pulong sa Dios. Isugo niya ug itudlo ngadto sa kaiglesiyahan. Gipabarog ni Pablo si Timoteo ug kita usab nga mga pangulo, mga magwawali ug mga alagad sa iglesia kinahanglan nga mobarog usab kita
ug atong itudlo ang pulong sa atong langit nung Amahan. Kinahanglan nga kasaligan kitang magsugo ug manudlo sa pulong sa Dios. Dili lang kay istorya, kundili pinaagi sa buhaton gyud nato para nga aktibo ug mabungahon ang atong pagtudlo. Unsay gitudlo ni Pablo kang Timoteo nga iyang buhaton aron dili tamayon ang iyang pagkabatan-on? Gikan sa bersikulo nga atong gibasa ganina. Gisultihan siya ni Pablo nga magkinabuhi siya ingon nga panag-ingnan diha sa sinultihan. Panag-ingnan sa pagawi, panag-ingnan sa gugma, panag-ingnan sa pagtuo, panag-ingnan sa kaputli. Maoy gusto ipaabot karon ni Pablo nga tudlo ngadto kang Timoteo kung magkinabuhi ka niini, dili man matamay ang imong pagkabatan-on. Buot ipasabot ni Pablo para kang Timoteo. Kung imong ipakusog ang tingog sa imong kinabuhi, paminawon ang imong gasultihon, bisan kung batan-on ka pa, ug tinuod kini mga igsuon. Kitang tanan nga mga alagad, kung maoy makita nila sa atong pagkinabuhi, makadahumgid kita sa panahon nga mutudlo ug mudasi kita, tuuhan kita nila sa walay pagduha-duha. Busa para sa atong pagpadayon, hisgutan nato kini nga mga punto ang mahitungod sa 5 ka importante nga pulong nga giisgutan ni Pablo ngadto kang Timoteo. Mahitungod sa sinultihan, mahitungod sa pagawi, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. Unsa ang angay natong ikinabuhi nga mahimo nga panag-ingnan kita sa maayong sinultihan, dili lang si Timoteo, bisan kita usab nga mga alagad diya sa iglesia. Basahon nato kuning pipila ka mga bersikulo agi pag hinumdom may tungod sa maayong sinultihan. Lucas kapitulo 6 bersikulo 45, dan Episo kapitulo 4 bersikulo 25. Ug diya dayon sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 8 hangtod sa 9. Ang maayong tao gikan sa maayong bahandi sa iyang kasing-kasing magpagula og maayo. Apan ang daotang tao gikan sa iyang daotang bahandi magpagula og daotan. Kay gikan sa kapuno sa kasing-kasing musulti ang iyang baba. Sa ato pa, ang maayong tao makita pinaagi sa iyang gapanultihon. Ug matud pa niini nga bersikulo, gikan sa maayong bahandi, sa ato pa, gikan sa maayong kasing-kasing, mugawas ang mga maayong gasultihon. Apan ang daotang kasing-kasing, magpagawas pod ug daotang bahandi. Sa ato pa mga igsuon, kung unsa ang naa sa sulod sa kasing-kasing, maupoy masulti sa baba. Mao kini ang gisulti diya sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 45 ug diya sa Episo, tungod niini sa mahukas na ninyo ang bakak sulod sa kasing-kasing ug maudayon ang igawa sa atong mga baba. Busa nagsulti dinhi sa Episo, hukaso nato ang pagkabakakon. Hukaso ninyo ang bakak, ang matag usa kaninyo kinahanglang magsulti sa kamatuuran ngadto sa iyang isig katawo. Kay kita mga bahin man sa usa ug usa, mga igsuon dili maayo nga panag-ingnan. Kung ang mga alagad sa iglesia mahimo nga mga bakakon ug dili gani makita umadungog ang kamatuuran, unsaon na lang. Bisan ang pulong sa Dios dili nila tuuhan. Labaw pa kung unsang ilang makita sa imong kinabuhi. Busa gitudlo dinhi gikan sa imong kasing-kasing pagsulti ug kamatuuran, hukaso nato ang pagkabakakon. Ug diya sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 8 hangtod sa 9, apan karon isyalikway usab ninyo kining tanan nga diha sa inyong kasing-kasing kasuko, kapungot, pagpangdaot, pagpasipala ug ang laway nga sinultihan sa inyong baba. Ayaw na kamo pamakak sa usa ug usa, ingon nga nahukasan na kamo sa inyong daan nga kinaiya uban sa mga batasan niini.
Busa pinaagi sa atong mga pagsulti, unta makita ug maoy mo gawa sa atong mga babaang pulos ka matuuran ug walay bakak nga maoy makagawa sa atong baba. Kung naaman, dili kita mahimo nga panag-ingnan. Ug karon, atong hisgutan ang mahitungod sa panag-ingnan sa maayong paggawi. Ug gani pa diya sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 13, dayon sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 15 hangtod sa 16. Kinsa ba diya kaninyo ang maalamon ug masinabuton? Kinsa, matud pa ni Santiago, pinaagi sa iyang maayong paggawi, kinahanglang magpakita siya sa iyang binuhatan, diha sa kaaghop, sa kaalam. Sa ato pa, pakasusama lugar nga gapangutana diha sa inyong tagsa-tagsa kakaugalingon, kinsa ba kaninyo ang maalamon ug masinabuton? Kinahanglan nga pinaagi sa maayong paggawi, magpakita kita sa mga binuhatan diha sa kaaghop ug sa kaalam. Mao'y maayo nga buhaton nato. Dito kang Timoteo, gitudlo ni Pablo, kinahanglan Timoteo nga makita ang imong maayo nga paggawi. Pinaagi sa imong mga binuhatan, ipakita diha sa mga igsuon nga imong gadalon diha sa Efeso. Basa kita sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 15 hangtod sa 16. Apan ingon nga siya nga nagtawag kaninyo balaan, kinahanglan kamo usab magbalaan. Sa tanan ninyong paggawi kay nasulat man, kinahanglan nga kamo magbalaan, kay ako balaan man. Mga igsoon, gikan ni ini nga bersikulo, nga kinahanglan niya sa atong paggawi, sa atong panglihok-lihok, ug sa atong inadlaw-adlaw nga kahimtang, kinahanglan kita nga magawi nga balaan. Kay ngano? Kay ang nagtawag kanato balaan. Mga igsoon, dili lugar nato ibutang sa atong kasing-kasing nga gahuna-huna kita, nga dili man ko perpekto, masayop ko, tao ko, na ako'y mga kulang. Dili lugar kini nga pag kinabuhi nga balaan nga mahimot nga perpekto, dili. Pero ang punto ni ini nga bersikulo, pinaagi sa atong paggawi ug pagkinabuhi, ingon nga Dios nun ug Kristohanon, makita nga gapaniguro ta sa pagpahiuyon sa kung unsa ang gusto sa Dios para sa atong mga kinabuhi. Mahimo kita nga maayo nga panag-ingnan, pinaagi sa maayong paggawi. Gapaniguro kita matag adlaw tungod kay ang nagtawag kanato balaan man. Ug dugang pa, mahimo nga panag-ingnan sa gugma. Unsa ang mga butang nga makita ang atong gugma? Basahon nato ang Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Mga buhat kapitulo 20, bersikulo 18 hangtod sa 20, sa 1 Tesalonica kapitulo 2, bersikulo 7 hangtod sa 8. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, sa ingon nga tungod ni ana, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron nga ang tanang motuo kaniya, dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Mga igsoon, gikan ni ini nga bersikulo, makita nato nga gikan sa dako nga gugma, tungod sa gugma sa Dios sa kalibutan, gihatag niya ang iyang kaugalingon nga anak. Sa ato pa, dili lang kay pinaagi sa pulong lang nga gugma, kung dili naa siya gipakita nga maoy paklaro nga aduna siya gugma, pinaagi sa paghatag niya sa iyang bugtong anak diri sa kalibutan. Mao ang usa ka dakong sumbanan nga makita ang imong gugma, pinaagi sa paghatag. Ug dinhi sa mga buhat kapitulo 20 bersikulo 18 hangtod sa 20, ug sa pag-abot na nila, siya miingon kanila. Pag-abot lugar sa mga pangulo dito sa Mileto, si Pablo nagsulti at tubangan kanila. Kamu gayud na hibalo, kung giunsa nako sa pagkinabuhi, uban kaninyo sa tanang panahon sukad pa sa unang adlaw. Sa akong pagtunob sa Asya,
Nag-alagad ako sa Ginoo uban sa dakong pagpaubos ug uban sa mga luha ug sa mga pagsulay nga miabot kanako tungod sa laraw sa mga Hudiyo. Gi pahinumdom pagbalik ni Pablo ngadto kanila ang nahitabo sa iyang kinabuhi sugod sa sinugdan sa pag-abot niya sa Efeso. O gihisgutan niya nga nakaalagad siya sa Ginoo uban sa mga luha, mga pagsulay, bisan pa sa mga isig kahudiyo niya, uban sa dakong pagpaubos. Ug diya sa bersikulo 20, wala nako pakyasa ang pagsulti kaninyo sa bisan unsa nga makaayo, ug nagtudlo kaninyo diha sa kadaghanan ug diha sa inyong kabalayan. Mga igsoon, makita nato gikan dinhi nga bersikulo ug kahimtang ni Pablo. Makita nato ang iyang gugma, pinaagi sa iyang mga gipangbuhat. Dili lang pinaagi sa sulti, kung dili gibuhat niya sa aktual gayud nga gipakita niya sa mga igsuon dito sa Efeso. Ug wala niya pakyasa, sumala sa kun unsa ang makatudlo niya diya sa mga igsuon gibuhat niya. Ang tanan nga makaayo sa Iglesia Efeso, gitudlo o gibuhat niya aktual. Ug makaingon kita, mao kini ang maayo nga panag-ignan diha sa paghigugma. Ug diha sa 1 Tesalonica kapitulo 2, bersikulo 7 hangtod sa 8. Apan kami malumo uban kaninyo sama sa inahan nga nagatiman sa iyang mga anak. Kung atong hunaon pag-ayo, ang inahan nga nahigugma sa iyang anak, sobra ang iyang gabuhaton para sa pagpadako sa iyang anak. Sa si Pablo nagsulti diya sa mga igsuon nato sa Tesalonica ug pinaagi niini makita ang gugma, Busa diya sa bersikulo 8, busa tungod sa among mahigugmaong tinguha kaninyo, gikalipay namo ang pagpaambit kaninyo dili lamang sa maayong balita sa Dios, kundi sa among kaugalingong kinabuhi usab, tungod kay kamo nahimo man nga mga minahal namo. Mga igsoon, gikan ra sa gugma. Gikan sa gugma nga maoy hinungdan nga giatiman niya pag-ayo ang mga igsuon o gani pa, bisan usab ang pagpaambit sa ilang mga kaugalingon. Gipaambit man usab niya diya sa mga igsuon. Gipakita nila ang ilang gugma pinaagi sa ilang pagkinabuhi o pinaagi sa ilang gibuhat didto. Busa mga igsuon, kung atong mahuna-huna kita nga mga alagad, maayo nga sa atong gugma makita kung unsa ta diya sa atong mga iglesia. Ug diya kita karon sa sunod nga punto, may tungod sa pagtuo ug sa kaputli. Ang panag-ingnan sa pagtuo ug sa kaputli. Buot pasabot maoy awatan, maoy parihasan. Diya sa Santiago kapitulo 2, bersikulo 22, dayon sa bersikulo 26. Ug diya sa 1 Corinto kapitulo 6, bersikulo 18. Imong nakita nga ang pagtuo naglihok uban sa iyang binuhatan, ug nga ang iyang pagtuo na hingpit pinaagi sa iyang binuhatan. Mga igsuon, si Abraham na pamatud-an ang iyang pagtuo pinaagi sa iyang binuhatan. Dili man pakaluwas ang binuhatan, pero pinaagi sa iyang pagtuo na ay kaluwasan. Ug sa iyang pagkinabuhi, gipakita niya ang iyang binuhatan nga nakapundasyon ang pagtuo. Sa ato pa ang iyang binuhatan resulta sa iyang pagtuo. Busa ang imong pagtuo, maklaro pinaagi sa imong binuhatan. Kay kung wala kay binuhatan, walay pulos. Ug diya sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 26, kay ingon nga patay ang lawas nga walay espiritu, mauman usab patay ang pagtuo nga walay binuhatan, walay pulos ang pagtuo nga walay binuhatan. Tinuod kini, kay kung wala kay binuhatan, dili ka man makapangabig kay walay makita sa imong kinabuhi.
Walay makita sa imong kinabuhi, dili sila makatuo. Gaingon ka nga naluwas ka, pero ang imong binuhatan sukwahi sa imong gisulti, dili ka man makapangabig. Ug diha sa 1 Korinto kapitulo 6, bersikulo 18, likay ang salawayong pakighilawas, ug ani diha sa Levitiko, daghan ang gihisgutan may tungod sa salawayong pakighilawas. Busa nagsulti si Pablo para mahimo ka nga maayo nga panag-ingnan sa pagtuo ug sa kaputli, likay ang salawayong pakighilawas. Ang tanang sala nga buhaton sa tao ana gawas sa iyang lawas, apan ang taong naghimo sa salawayong pakighilawas nakasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Usa si Pablo nagpadayon sa paghisgot ug nagtudlo, kita mahimo ta nga maayong panag-ingnan diha sa pagtuo sa kaputli kung kini malikayan nato. Usa mga alagad, mga pangulo, ug bisan man usab sa mga magtutuo, likayan nato ang salawayong pakighilawas ug sabta pag-ayo nga dili man maayo nga ikaw naluwas, mabalitaan nga malambigit ka sa salawayong pakighilawas. Ug dili gid makaayo, dili makaayo kanimo, gadauto nimo ang imong kaugalingon, ug nakasala pa ka batok sa Ginoo. Balikon nato pagbasa ang 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod sa 12. Busa Timoteo, isugo ug itudlo kining mga butanga. Ayaw itugot nga adunay magtamay sa imong pagkabatan-on, hinuon alang sa mga magtutuo. Alang sa mga magtutuo pagkinabuhi, ingon nga panag-ingnan, awatan, maparihasan. Timoteo, ikaw ang modelo, diha sa sinultihan, diha sa paggawi, diha sa gugma, diha sa pagtuo ug sa kaputli, mahimo ka nga panag-ingnan. Sa ato pa, gitudluan ni Pablo si Timoteo nga dili matamay ang iyang pagkabatan-on kung maayo ang iyang pagkinabuhi at tubangan sa mga magtutuo. Kinahanglan nga ang mga pangulo, maayo sila nga mga modelo, alang sa mga karniro, kay kung unsa ang makita kanila, mauusab ang sundon sa mga karniro. Maoy tinuod nga mahitabo. Kung unsa ang makita sa gadala, maupod ang buhaton sa mga gasunod. Munay klaro nga kahimtang. Padayon kita sa pagbasa sa uban pagayed nga gitudlo ni Pablo ngadto kang Timoteo. Diya sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13 hangtod sa 15. Hangtod nga moabot ako, matud pa ni Pablo, hangtod nga moabot ako, Timoteo, mao kini ang buhata. Kugihi ang pagbasa sa kasulatan ngadto sa katawhan, atubangan sa panon atubangan sa mga tumutuo, kugihi ang pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios. Ang pagdasig ug ang panudlo, kugihi Timoteo, ayaw undangi, ayaw pasagdi, ipadayon kini. Ayaw pasagdi ang hiyas nga anaa kanimo nga gikahatag kanimo pinaagi sa propesiya, uban sa pagpandong kanimo sa mga kamot sa mga kadagkuan. Timoteo, ang nakita nga hiyas nimo, ipadayon kini. Ayaw palunga ang espiritu o ang hiyas nga anaa kanimo. Buhata kining mga butanga ug igahin ang imong kaugalingon alang niini aron ang imong pag-uswag madayag sa tanan. Mga igsoon, abi ninyo, kung dili ni buhaton ni Timoteo kining mga gitudlo ni Pablo, dili makita ang iyang pag-uswag sa iyang kinabuhi. Busa kung i-apply kini ni Timoteo, maklaro sa mga igsuon, sa mga tumutuo dito sa Episo, makita nila nga si Timoteo nakauswag gikan sa iyang kahimtang sa una kung buhaton niya kining tanan nga gitudlo ni Pablo. Importante kaayo kini nga gabuhaton sa tanang mga pangulo sa mga iglesia. Kinahanglan nga kugihan ang pagbasa sa kasulatan ngadto sa iglesia. Kinahanglan niya kugihan ang pagdasig ug ang pagpanudlo.
dili undangan kung dili ipadayon kini sa tanang panahon. Ang mga igsuon, timan-an nato dinhi sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13 nga nagplano si Pablo sa pagbalik sa Epeso aron sa pagtabang kang Timoteo. Mo'y mabasa nato sa bersikulo hangtod nga moabot ako. But pasabot sa dili pa moabot si Pablo buhata kini Timoteo. Gisugo ni Pablo si Timoteo sa dili pagpasagdan sa espirituhanong gasa nga gihatag kaniya sa Dios. Ug kining gasa mao ang iyang pagkapangulo sa mga karniro sumala sa nasayran na nato nga mao ang hiyas nga gihatag kaniya sa Dios sa panahon nga gipandungan siya. Dili ba sa dihang gidapit si Timoteo sa pagmisyon uban nilang Pablo, gipandungan siya sa tanang mga pangulo sa Listra, apil si Pablo nagpandung kaniya nga gapasabot nga nakauyon silang tanan nga gigasahan si Timoteo sa hiya sa pagmisyon ug sa pagdumala sa mga magtutuo isip pangulo sa iglesia. Dayon gituboy nila si Timoteo ngadto sa ministry, sa pagmisyon ug sa pagkapangulo sa panimalay sa Dios. Busa, gikan niini nga kahimtang ni Timoteo gipahinumduman ni Pablo o gidasig niya sa pag-amping pag-ayo sa iyang katungod o sa paghurot niini sa tanan niyang kusog ug sa tibuok niyang kasing-kasing para sa buluhaton sa Dios nga gibutangan kaniya dito sa Iglesia Efeso. Dili pwede si Timoteo mag-atras, dili mahimo. Kinahanglan nga makigbisog siya o kinahanglan humanon niya ang lumba nga gipalumbaan kaniya sa Dios. Mga igsuon, kada usa ka alagad ni Hesukristo muagi man sa panahon nga gusto unta siyang muatras sa iyang pagkapangulo o sa iyang pagkamisyonero o sa iyang pagkaalagad. Siguro kung naa kay mapangutan-an nga pangulo o naa kay mapangutan-an nga alagad diha sa iglesia, alagad ni Hesukristo, siguro makasulti sila og makatistigos nga naay mga panahon nga gusto sila mupahulay ug muatras sa gipiyal kanila sa Ginoo. Nahitabo sa kuha, posible nga nahitabo pud sa imuha. Apan ang kasaligan og maayong alagad, mupadayon man pagpakigbisog ug humanon niya ang iyang trabaho bisan kun usahay gaagi siya og uga nga espiritu. Murag walay kadasig, luya, ug dili gani makalahutay sa pagpadayon uban sa Dios. Pero mga igsuon, kinahanglan tang mo padayon ug gasalig man siya kang Hesus aron makabut niya ang finishing line. Padayon mo'y gusto ni Pablo nga itudlo ngadto kang Timoteo. Gidasig ni Pablo si Timoteo sa paghuman sa iyang lumba. Giingnan niya nga dili niya pasagdan ang iyang espirituhanong gasa. Timoteo, dili ka mo atras, dili magpatalaw, dili musibog, pakiglumba Timoteo ug lahutay. Lahutay sa pag-alagara, pagsarang, makaya man nimo, makaabot lagi ka, makasugakod ka, tumana ang gihatag sa Dios kanimo nga papel ug mga katungdanan. Timoteo, padayon. Mao kini ang isip gidasig ni Pablo kaniya. Mga igsuon, luya gid si Timoteo sa panahon niini nga mga kahimtang. Pero pinaagi ani nga sulat makaingunta ug makadahunta nga siguro si Timoteo ang iyang espirituhanon nga bahin nahimo nga madasigon ug makusganon ug karon nakadesisyon nga mulahutay ko para sa Dios nga mao'y nagpili kaniya ug nagbutang kaniya niini nga trabaho. Sa ato pa mga igsuon, agi sa mga gitudlo nato ganina, ang maayong alagad gatudlo sa insaktong mga pagtulunan ug dili gapasulod og mga heresiya sa iglesia. Mao kini ang angayan nga buhaton, ikaw nga alagad. Ang maayong alagad gabansay sa iyang kaugalingon ngadto sa pagkadiyos nun ug dili gatagad sa mga bakak
o sa mga sugilano niya galibot-libot sa kalibutan. Kung naa kay madungog nga sayop, bakak ayaw tuuhi, ug ayaw dawata sa imong kaugalingon. Kinahanglan imong ibansay sa imong kaugalingon, buhata, matag adlaw, matag panahon. Ang maayong alagad kugihan magtuon sa pulong sa Ginoo, aron kanunay andam sa pagtudlo sa iyang mga karniro, sa bisan unsa nga panahon, sa bisan unsay kahimtang, makatudlo siya tungod kay kugihan siya sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang maayong alagad gapakigbisog ug galahutay, ug dili gyud niya talikdan ang espirituhanong gasa nga gihatag kaniya sa Dios. Dili siya mosurindir kun unsa ang hiyas nga naa kaniya, ipadayon niya ug buhaton niya. Ang maayong alagad gakahingawa sa iyang mga karniro o gahago alang kanila aron kanunay sila matudluan sa maayo ug mapanalipdan. Maoy maayo nga kinaiya sa mga maayong alagad nga gakahingawa kun unsa ang gakaagian sa mga karniro para sa iya, importante nga tabangan niya. O gakalibo, gakabalaka sa matag usa. Ang maayong alagad dili mubiya sa iyang katungdanan bisan pa kun gaagi siya ug mga panahon nga uga ang iyang espiritu. Apan gahangad siya kang Hesus alang sa iyang kalig-on ug kusog. Si Hesus mo'y gakuhaan niya sa kusog nga makapadayon, mo'y maayo nga buhaton sa mga maayong alagad. Dugang pa ang maayong alagad ga kinabuhi ingon nga panag-ingnan. Sa ato pa ga kinabuhi ingon nga panag-ingnan diha sa sinultihan, sa paggawi, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. Ang maayong alagad giandaman sa Dios og mga ganti didto sa langit. Mga dagko kaayong mga ganti tungod sa iyang paghago dinhi sa kalibutan ug tinuod kini mga igsuon. Gahago kita para sa Ginoo. O dili man madawat nato dinhi, pero makadahumta nga ang kada usa ang gibuhat nimo sa sikreto, wala madayag nga para sa Ginoo na kwenta man niya tanan, ug madahum gid nimo nga madawat nimo kini nga premyo nga giandam kanimo sa Dios sa unahan. Basahon sa nato ang katapusang gisugo ni Pablo kang Timoteo. Diya sa katapusan niya bersikulo sa kapitulo 4 nga atong gahisgutan karon. Diya sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 16, Bantay Timoteo ang imong kaugalingon ug ang imong pagpanudlo. Padayon niini kay sa imong pagbuhat niini maluwas nimo ang imong kaugalingon ug ang mga namati kanimo. Maoy maayo nga mahitabo kung ipadayon ni Timoteo ang pagtudlo, ang pagpanudlo. Ang resulta, maluwas niya ang iyang kaugalingon ug maluwas pud ang mga mamati sa iyang mga pagtudlo. Mga igsoon ang kaluwasan niya gahisgutan ni Pablo, pag-ingon niya nga maluwas ni Timoteo ang iyang kaugalingon ug ang mga namati kaniya, mao ang pagkaluwas nila gikan sa mga katalagman ug mga problema nga posible mahiaguman nila kung pananglitan, magbuhat sila og mga dautan. Kung dili nila ikinabuhi ang mga tudlo ug ang mga gusto sa Ginoo, dili sila makalikay niini. Pero kung ilang buhaton, maluwas sila, makalingkawas sila sa posible nga mga dautan nga moabot kanila. Busa, kinahanglang bantayan ni Timoteo ang iyang kaugalingon ug ang iyang pagpanudlo ug kinahanglan kanunay magbantay. O kinahanglan magbantay usab kita sa atong mga kaugalingon ug magpadayon kita mga igsuon sa pagbantay. Sa matag adlaw, matag higayon, maoy ikinaiya nato na posible ang usa nga tumong ni Pablo para kang Timoteo nganong mubantay siya matag adlaw, matag panahon, kay basin makapanudlo siya karon sa sunod nga mga adlaw wala na kung dili magpadayon ang iyang pagbantay. Basin kaadto siya sa sayop,
ug sala ug mahimo nga mapeligro ug moresulta sa iyang kinabuhi ang daghan nga mga kadautan, busa kinahanglan ang pagbantay. Na mga igsuon, dinhira kita taman sa atong tema nga gihisgutan karon may tungod sa pagpadayon sa paghisgot may tungod sa ang maayong alagad ni Jesucristo. Ug karon para niini nga pagtuon naa kitay memory verse para ani nga semana. Ug diha sa 1 Corinto kapitulo 4 bersikulo 2. Dugang pa gikan sa atong mga gihisgutan ganina. Dugang pa gikinahanglan nga ang mga piniyalan magpakita nga kasaligan. Mga igsuon kining tanan nga atong gihisgutan. Kung dili ka kasaligan, mahimo nga mapakyas kining tanan nga maka-apply sa imong kinabuhi. Busa kinahanglan nga ang tanang piniyalan, alagad ka man, pangulo, tumutuo ka man, ang tanan nga nasayran nimo, nga gitudlo sa Dios kanimo, hawiri kini, ug unta mahimo kita nga kasaligan sa tanan natong kinabuhi. Mga igsuon, salamat. Unta, napanalanginan ka sa atong gisgutan karon ug unta, bisan sa inyong mga pamilya, makashare nimo pinaagi sa pagbasa ug sa pagtuon ninyo niini nga pulong sa Dios. Suon, maayong adlaw.